Unang Tesalonika, Kapitulo 5. Mga igsoon, dili na kinahanglan nga sulatan pa kamo kung kanus-a mahitabo kining mga butanga. Kamo mismo, nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan ug luwas sa kakuyaw. Sa kalit, moabot kanila ang kalaglagan, sama kakalit sa sakit nga bation sa babaye nga nagbati. Unya, dili sila makalikay niini. Apan kamo, mga igsuon, wala magpuyo diha sa kangitngit. Busa, dili kamo makalitan sa maong adlaw nga moabot sama sa usa ka kawatan. Kamong tanan, iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabii o iya sa kangitngit. Busa, dili kita mga tulog sama sa uban, kundili magtukaw ug magmaligdong kita. Kasagaran ang mga tao matulog sa gabi, ug sa gabi usab sila mga hubog. Apan kay kita, iya man sa adlaw, angay kita magmaugdang. Kinahanglan nga ang pagtuo ug paghigugma himuon natong sama sa taming sa dughan, ug ang atong paglaom sa kaluwasan sama sa helmet. Ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan, kundili aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. Gihatag niya ang iyang kinabuhi alang kanato aron kita mabuhi uban kaniya. Buhi man kita o patay inigbalik niya. Tungod niini, pagdinasigay ug pagtinabangay kamo sama sa inyong gihimo karon. Mga igsuon, naghangyo kami kaninyo nga inyong tahuron ang mga naghago uban kaninyo. Sila ang gipili sa Ginoo aron pagdumala ug pagtudlo kaninyo. Tahura sila ug higugmaa pag-ayo tungod sa ilang katungdanan ug pagdinaitay kamo. Nag-awhag kami kaninyo, mga igsuon, nga inyong pahimatngunan ang mga tapulan, dasigon ang talawan, tabangan ang maluyahon, ug pagmapailubon kamo kanilang tanan. Ayaw ninyo panimasli ang nagbuhat og dautan kaninyo, kundili sa kanunay buhata ang maayo alang sa usag-usa ug sa tanang tao. Pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon, ug pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubut-on sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ayaw ninyo santaa ang Espiritu Santo. Ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. Sutaan ninyo ang tanan. Ampingi ang maayo ug isalikway ang dautan. Hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw, hingpit nga maghimo kaninyong balaan aron walay makitang salawayon sa tibuok ninyong pagkatao, sa espiritu, kalag, ug lawas hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesus Kristo. Matinud-anon ang nagtawag kaninyo ug buhaton gayud niya kini. Mga igsuon, pag-ampo usab kamo alang kanamo. Pangumustaha ang tanang kaigsuonan sa halok nga inigsuon. Sa ngalan sa Ginoo, naghangyo ako kaninyo nga basahon ninyo kining sulata ngadto sa tanang kaigsuonan. Mainyo ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo.